Anak sa Anhay NPA leader nga si George Kauris Madlos ug asawa ni ini napatay sa engkwentro tali mga sundalo sa impasugong Bukidnon. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Duha ka patayng lawas ang na-recover sa mga sundalo sa 8th Infantry Battalion ubos sa 403rd Brigade sa Philippine Army atul sa engkwentro tali mga rebelde ug sundalo sa Barangay Kapitan Bayong, Impasugong Bukidnon niadtong Setyembre 3. Sumala sa kasundaluhan milungtad og 15 minutos ang engkwentro. Naila ang mga namatay nga sila Vincent Isagani Madlos ug asawa niini nga si Angie Salinas. Ang duha naghupot og tag-as nga katungdanan sa Communist Party of the Philippines, New People's Army. Si Madlos head sa National Technical Bureau samtang si Salinas head sa National Communications Bureau sa National Operations Command sa CPP-NPA. Ibig sabihin sila po talaga ay high-value individuals at mataas ang katungkulan sa Communisters Group. Duna say mga warrant of arrest si Madlos tungod sa mga kasong nga giatubang niini. Nagkuha gikan kanila ang duha ka AK-47 rifle ug mga bala, usa ka granada ug mga personal nga gamit. Napakalaking impact ito sa ating campaign. And yung ating laging panawagan na magbalik loob sa mapayang pamumuhay ay gusto nating reiterate so that wala nang buhay na malagas. Si Madlos anak sa kanhi leader sa CPP-NPA ug most wanted nga rebelde nga si George Kauris Madlos nga napatay sab atul sa engkwentro sa Impasugong Bukidnon niadtong October 30, 2021. Kauban si Jayberth Pairat sa kamera. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.